Okay, what's up guys? Tuloy yung voice overan guys ha kay Pitibanhaan dito, di ba maklaro no. So nahitabo ni guys, nihapit diri sa may Punta Princesa, Cebu City. Tuloy sinugba diri, ari paluto din ta. Problema kay kaog sinugba guys, pero klase ito. Nay isa ni Marlin, white Marlin, yan na po bariles. Yan sa tagpaabot sa sinugba, pili sa darikan ora, laman sila kuandre mais na humay reskilid ba ha. Maligya pa lagkan on guys no. Nga, wata pili tadre, init pa kay lamig kay kanon la guys diri kay tinador man ni. Nya ilang mais Filipino kayo. Nya kay gusto mo sa tag magkadaginaw tan nga so atong iswag mga tagdukot. Hata mga taon ni. Pili mga dukot ya day. Na dukot day. Up, oy gitunulan kita. Wow. Gitunulan ta guys ha. Okay na kayo, oh. Ito. Atong ipon tong bayad bisig makuha nga tong bayad ni ba, huh? Pero ba tayong kwarta in town. Pero na shifted na nanay dukot o siguro na okay kay na mga tagdukot niya mentang lang sabaw libre na to panihapon okay undo na sagol na anay mais na ihumay guys ha na diha ani tirada diha kita mo ha init pa kay ang dukot ha nya agatuwat man ta sa kuan to dito atong gipasugba angit tatapor mas tatadapita kita tara may gamay lamisa dre guys good no so ari tarim paymutan dre akong ipaibog na ko kung dukot sa namgin tan-aw distong video akong ipaibog ba okay may tirada to diha nya kasi kung koyo diaron kita ra yung taw-taw kasi kung kauban diaron agoy mari kung kauban guys agoy ni pet mag ice cream kay paborito makin niyang ice cream nga dot-dot flavor of the road kuno ganahan siya na guys no mga nagitaksan din ay aptik entendiro ay gwapa ni palit nya pa kaday guys sa kay yaw-yaw ning jelly haka ay abaya din nagdawat da yun tong lami nya kada formal man ta guys tuwa na nabutan mas lamisa away lang ay hungit da yung upaw alam me kayong sinugbay kita man gisuasom gani gud kay parisa na to kuan diri ra pisilis kili do nigol alam me kay paspasan to kaon ay napay dukko to libre na away langay uy paspas taghunggit uy may langay ka gusto mga yop ay benatan ay nya kan human man tagkaon away langay hipos sa guys tagamay surprise pa limpyuhan ra guys uy laeng kay mauwaw sa to namti kauban din on tabag limpyo habot asira chili ay nya kay busog man ta bayad to dito to kalimtan guys on yari sa luka di sa kanon Carmen si Ma'am Carmen niyo yung luka na kayo yan dito to kalimtan guys ang nanindaw to ni kay mga kanon dito plato kay kanon nya lami biyo kayo mga ganda do lang gamit ni guys si Ma'am ngano mo Yolanda Yolanda no kumupalit mo kanon adre ano po si Douglas Kilid nandiyan himot lang sa punta yes sige guys